pakiton ta mo sa ako ang hacienda. What? Padulong mi aning lake. Hindot kaayo diri guys. Laag mi sa among hacienda. Nanaan, dad kayo na. So, di ra dekit daw no. Then, nangurog na akong tingog agis kabog daw. Nakalakad ta din hiki. Burig na kayo sa balay. Naman ko dun tami adtoon nga lake. Kanya, sabi na mong 30 minutes ang drive. Pero, sa highway din siya, gion mong 30 minutes. Kung diri na sa back road, nga isa ka oras ang biyahe. So, mulan to, diri may mo, naimunong may aning na tubig. Yes, mahawit tubig ani guys. Layo abog kaayo. Tanawa na gud na dito si mama. Layo kaayo. Tani golden hour. This golden hour guys. So, dito ko ang point. Yes, kayo. Wow. Yes, kayo din yung mga pato. Dagat ka, padulong dito. Nice kayo. Naipato. No, hindi ka tayo. Kadala ang jacket. Ginawag ako tumaw. Ito ka dito sa unahan. Okay. Mawawit tag tubig diri. Si mama, layo na kaayo. Agad lang ma, muhawid sa akong tubig diri ma. Awa, nice kayo. Dili ba na siya tinaw? Pero mahawid, basig na halas diri ba not? Tuhikon ta. Dili na ta guys. Parang na telescope nito. Mga tao ka telescope. Si mama ni balik. Wait lang, mapahikap akong tubig. Ay, tugnaw ka. Ay siya. Tugnaw siya dahil siya guys. Subanon. Sorry guys, ha, subanon lang dyan. Ako na guna ninyo, oh. Diba? Ano yung mga isda din, eh. Ipato dito. Balik ako guys sa akin na pamilya ko. Tagad lang. Matagad lang. Paggawa. Tagad. Jaging. So, dili tayo madayon og adto-adtong kuan. Like, kay close sila ron. Maong diri na lang ni. May na lang namin naagian ing ani. Nanindot kaayo. Unsa day na adinhing tubig. Unsa na adinhing nga tubig? What? Lamok ning galupad-lupad. Nakita kay sa sunset, oh. Thank you. Mato likas ba? Dil, kinakaadto na ko, maadto kong tabok. Tabok patla, lidagan! Kadang! Ito sunset. Adlaw, lima. Saba pa sa mga pato. Daylight. Ay. Wala lang ko. Ginay padulan. Hotdog. Hello. Diri mag-walking. Pero wala kayo nagpuyo danhi kay layo na ni siya kaayo man ah. Layo na ni siya. No, tanawa wala nagpuyo. Sumuli na miron taod-taod. Law sa tong ilupad. It's a bird. Boing. It's a bird. It's a plane. It's a bird. It's a plane. Shout out this day kong Divine Grace Torrent. Shout out kong Divine. Shout out kong Patina. Shout out ka nang mag-shout out. Murag na wala na ba? So guys, maura to akong video karon.
Nice kaayo. Nagkita ra ko. Ay, wala na siya. Wala na siya. Somuch. Nakita lang ko diri isay naa sa among giadtuan. Backroad ni man, no? Oo, background. Sa backroad ni. Ay, akong double chin. Mag-tiktok sa ako kay para nindot ta. TikTok. Wah, sabok ta.